Ay mga kabanat, atong sudan ron mga idol oh. Litson manok ni mga idol. Kining wings akong favorite mga kabanat. Gamay lang sa akong rice karon mga idol. Kay natay tanghon mga idol oh, nga seafoods ang kuan sahog. Oh. Nokos ba? Kung ibutang di tanan mga idol. Kay kumanaw ang pagkaon akong igsuon. Salamat sa lamig nga grasya Ginoo. Niya naputay siumay mga kabanat oh. Magkuha po og 10 pesos. Sakto ra po ni sa kuha kay gamay ra man akong rice karon mga idol. Atong sawsawan mga idol tuyo nga nay kalamansi ug sili. Dayon kani chili oil mga idol para sa siumay na to. Salamat sa lamig nga grasya Ginoo. Kaunta mga kabanat. Nara di akong tubig mga idol, nasa sapatos. Lamig ini. First bite mga idol. Chicken wings, litson. Lami ang stanghon mga kabanat. Na squid. Napoy shrimp. Dan sahog. Ang daghang king gulay-gulay. Oh. Kaunta mga idol. Dungan ta. May carrot, cabbage, ang lasa niya kay medyo tamis-tamis mga kabanat. Ganahan ko, lami. Litson no. Pinalit ni tanan akong gimukbang karon nga idol. Sunod na puta magluto. Sarap. May nakadalag healthy ani. Yung stanghon no. Karot daghan kayo. Sa tanan nga bagong nagpalo na ko diha. Welcome mga idol. Salamat sa inyong pagpalo o pagsuporta sa kuha mga kabanat. Giisip na tamo nga pamilya mga kabanat. Bisan tuod og diri rita sa social media nagkita. I love you all. Dami ang litson ba? Kaning litson o kaning sutanghon usara gipalitan ani. Usara ka tindahan.
sa Turks. Ang lechon tamis-tamis gyapon. Tapos pag isawsaw nimo aning tuyo mansi, nga sili, lami. Unod oh. Napa makabanat oh, dahil siumay oh. Chicken flavor mga idol. Dami kayo. Kudo lechon oh, tipang daghana. Nimurot mga idol. Ito lang isipti para ugma makaon gyapon. Tilawan tong siumay mga idol. Daghan-daghan pa po niya. 10 pieces ang gikuha. Nara, tilawan na to. Lami. Sidungan lang ako ni mga kabanat. Ako untang lahi nig video ning siumay. Dami isaw-saw dia oh. Halang lang kayo. Tani. Chili oil. Ganahan ko sa utok sa bukog sa lechon ba. Tambok. Ubos mga idol. Sarap. Mura ito mga idol. For today's video. Amping mong tanan mga idol. Inom tag tubig. Sapatos oh. Busog kayo mga idol. Salamat sa pagtanaw mga idol. Bye.